Mayong adlaw nga Biyernes mga igsuon og higala nako diha kang Kristo karon Disyembre 5, 2025 Biyernes sa unang semana sa Adbyento. Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa sugilanon sa pagkaayo sa duha ka buta. Sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 9 bersikulo 27 hangtod sa 31. Diin sa ebanghelyo gisgutan nga bisan pa sa ilang kasinatian sa kangitngit tungod kay sila bulag, ilang nabati og nasinati ang presensya sa Misayas ug misinggit sila sa kusog ug sila miingon, "Anak ni David, kaluy kami." Ang ilang tingog dili lang usa ka paghangyo kundili usa kini ka timaan sa pag-ila nga si Jesus mao ang tinuod nga tubag sa ilang kahimtang. Ang ilang pagsyagit, pagsinggit, usa ka pagsalig nga misulod una sa ilang kasing-kasing bisan wala pa nila makita pinaagi sa ilang mga mata. Maigsuon, sama sa duha ka bulag, dagan usab kanato adunay espiritual nga pagkabuta. Sama sa atong mga kahadlok, sa atong mga kasakit, kalibog og mga sala nga nagtabon sa atong panan-aw sa kahayag sa Ginoo og panalagsa ra gyud nato makita ang paglaom. Gawas kong mga liyupo kita balik kang Kristo. Ang tawag sa maayong balita mao nga ang Ginoo dili layo. Siya motubag og andam mutandog og muayo. Basta lamang sama sa duha ka bulag, andam usab kita nga musalig ug mutugyan sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang pagsinggit sa duha ka buta nagpakita nga ang milagro magsugod una sa kasing-kasing. Kaysa dihang miduol sila kang Hesus, pangutaw na lamang ang gibalik kanila og miingon si Jesus kanila, "Nagatuo ba kamo nga mahimo nako gini kaninyo?" Ang ilang tubag nga puno sa pagsalig nag-abli sa pultahan sa kahayag ug ang ilang mga mata nahatagan og bag-ong kahayag og kinabuhi. Mao kini ang gahom sa pagtuo. Ang pagsinggit nga nag-awhag sa langit, ang pagtuo nga nagdala sa milagro kay ang usa ka kasing-kasing nga nakatilaw sa kaluoy ni Kristo. Dili makatago sa iyang kalipay o sa iyang kabaguhan. Dagan ka nato makakita pero bulag sa kamatuoran. Bato-bato sa langit, ingon nila, dili masuko ang maigo . Dagan ka nato na mata pero kawatan ng kamot, bulag ang tawag ni ana. Makakita pero naigitagong sekreto, bulag ang akong tawag ni ana. Sige og simba, sige og ampo, pero manghilabot sa kinabuhi sa uban, bulag kana. Hilumon, murag buutan, pero naay mga kabit, bulag kana. Buutan tan-awon ng dagway, pero mangilad og dili makaon sa ero ang batasan, bulag ang tawag nako ni ana. Tawong simbahan, pero mapahitason o himantayon, bulag ang tawag nako ni ana. Karong adlaw, giaghat kita sa pag-abli sa atong mga mata o kasing-kasing. Ug muduol kita nga kang Hesus ug mapaubsanong muhangyo, "Anak ni David, kaluy intawon ako." Maigsoon, palihog kog share ani nga video kung kini nakahatag kanimo og inspirasyon ug nakapaambit nimo sa grasya sa pagpalambo sa atong pagtuo. Amen.